Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Enero 30 giuluhan og ang iyang paghiusa. Ang atong teksto makita sa Juan 17:23. Ako anaa kanila ug ikaw anaa kanako. Aron sila mamahingpit nga usa. Aron ang kalibutan mo ila nga ikaw mao ang nagpadala kanako og nahigugma kanila. Maingon nga ikaw nahigugma kanako kapaglaom. Matod pa sa author nining libro, miapil ako sa mga series ebanghelyo. Din daghang mga tawo nagkayusa sa usa ka lugar aron sa pagplano ug pag-organisar sa mga tigom nga gitelevision uban ang katuyuan sa pag-ambit sa ebanghelyo ni Jesucristo. Usa sa labing makapadasig nga mga aspeto niini nga mga kasinatian mao ang pagtan-aw sa mga tawo nga adunay lain-laing kagikan ug talagsaong mga kahanas nga nagkahiusa uban ang usa ka katuyuan sa pag-ebanghelyo sa pagpaambit sa katubsanan sa Dios pinaagi ni Hesus ug sa iyang gugma alang sa katawhan. Sa iyang ebanghelyo si Juan nagtala sa usa ka pag-ampo ni Hesus nga gitawag nga pag-ampo sa taas nga saserdote. Niini siya naghangyo sa amahan nga ang iyang mga sumusunod maiusa uban ang usa ka katuyuan sa pagmensahe. Aron sila tanan mausa, maingon nga ikaw amahan, ania ka nako ug ako anaa kanimo. Aron sila usab maania ka nato. Aron ang kalibutan mutuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Juan 17:21. Ang matag hinigugma nga magtotoo talagsaon sa mga mata sa Dios. Ug wala siya naghangyo kanato sa pagsalikway sa atong hinatag sa Dios nga pagka-individual. Ang katuyuan sa panagiusa mo ang kanunay nga pagpaila kang Hesus ngadto sa kalibutan. Si Hesus nagpadayon, ako anaa kanila ug ikaw ania kanako. Aron sila mamahingpit nga usa, aron ang kalibutan mo ila nga ikaw mao ang nagpadala kanako ug nahigugma kanako, maingon nga ikaw nahigugma kanako. Versikulo 23. Ang katuyuan sa panagiusa dili pag-asusama kundi usa ka mensahe sa ebanghelyo. Pagpaila kang Hesus ug sa iyang gugma alang sa tanan. Usa kini ka pribilehiyo nga manaa sa usa ka pundok. Ang mga tawo kansang nauna atumong maong pagmantala sa gugma sa Dios. Ingon nga gipakita diha ka ang Hesus, nakaamgo ka ba gikan niini nga bersikulo nga buot sa Dios nga mahibaluan nimo nga siya nahigugma kanimo? O nga ang amahan nahigugma kanimo sa mga siya nahigugma kang Hesus? Wow, og dili lamang ka na buot niya nga kamo mag-uban kaniya sa gingharian. Amahan buot ko unta nga asa gani ako atuwa usab uban kanako sila. Versikulo 24. Kapag laom, akong gihimo nga personal kini nga bersikulo. Gusto ko nga si Elizabeth mag-uban kanako. Ibutang usab ang imong ngalan diha tungod kay si Hesus nagtinguha nga ikaw mag-uban kani. Hinaot nga kita mahimong bahin sa usa ka komunidad diha kang Hesus uban ang katuyuan sa pagpaambit kang Hesus sa kalibutan. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nangandoy nga makauban kanimo diha sa imong puloy-anan. Ug uban usab kang Ginoong Hesus nga nag-anto sa krus aron lamang nga kaming tanan makaambit sa kapahulayan diha sa imong gingharian uban sa tanan namo mga kabanayan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.